Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kita mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 16 na. Nining buwan karon makigalaan sa Abril tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kigsunan. Maayong balita alang sa mga motorista, ha? Mapaabot ang laing hugna sa oil price rollback sa sunod semana. Samtang nagpabilin ang stable, no? Nagpabilin nga stable ang global oil prices bisan sa pagpatuman og blockade sa Amerika sa Strait of Hormuz. Straight to the point. Katanig pagtagad ng buntaga mga kaigalaan sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin, mabot sa 230 ka mga trabahante sa Mactan Economic Zone sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gipaubos sa indefinite forced leave. Human apektado usab ang ilang produksyon subay sa kasungian sa Amerika, Israel ug Iran. Straight to the point. Ano itong giingon may galaan daghan apektaran ani mga sukit tig paminaw. Kay mismo mga kaigalaan nga wa ta maigo diri wa tay appeal in town mga higalas gira. Pero aning mag-close ni mga kumpanya kay apektado mga kaigalaan ang ilang production. Diha na ma-feel nato may gala mura sa tag na igog missile anang kalakiha. Straight to the point. Mao ni nga gawas may galas pagmahal sa mga palaliton sa mga produktong petrolyo mo domino effect pa kini mga higala sa uban nga mga commodities. Plus na ay manangtang og trabaho mga kaigalaan nga apektado ni ining maong problema sa tensyon mahigala dito sa Middle East. Mo na nga ubay-ubay gyud ang medyo magbagulbol aning kalakiha mga sukit tig paminaw. Layo rata pero naigo ta sa lain nga aspeto mga higala. Straight to the Mo na point. nga hinaut unta nga makabuot ang kahapsay kalinaw sa labing daling panahon. Diha mahigala sa Middle East. Straight to the point. Unsa may nahitabo sa blockade mahigala nga gihimo sa Amerika didto mahigala sa Strait of Hormuz. Straight to the Ato point. nihatagag pagtagad ba kigalaan kay ang Iran mahigala do na may gibabagan. Ang Amerika naka-decide sad sa paghimo og blockade mga sukit tig paminaw. Pagbabag sad sa mga barko nga moadto mahigala sa Strait of Hormuz aron mo kuha mahigala sa oil gikan sa Iran. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga mga higala. Pero ang China ni hatag sad og warning ni ining maong US blockade nga matod pa mahigala delikado, kini nga mo escalate pa hinuon ang gira. Straight to the point. Delikado nga mo escalate pa hinuon ang tensyon diha sa maong region. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa banuban usab mga kahilaan sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Uban sa advice mahigala sa China nga pagsabot mog tarong diha ay mig apil-apila ninyo diri ha. Katanig pagtagad do butaga mga kaigsunan sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Chinese vessel mga kaigalaan inday way problema ang Chinese vessel ay mig apil-apila ha mo agi rami ha. Katanig pagtagad do butaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin may gala sa laing nga balita ang pamilya sa namatay nga tinun-an nga si Brian Nicole Quick ni Tataw nga wa pa sila final nga nahukman kumapasaka og kaso o dili batok sa ambulance driver nga nakabangga sa biktima. Kini tungod kay paabuton pa nila ang amahan ini nga maabot karong simanaha gikan sa Dubai. Straight to the point. Looy taon mahigala sa amahan nga naningkamot og trabaho dito sa Dubai. Nya iyang anak mahigala diri naningkamot pa sa tug eskwela in taon mga kaigalaan. Pero mao lagi na nga na biktima mahigala sa usa ka vehicular accident diri sa may flyover mahigala sa may Archbishop Reyes. Diri mismo sa may Ayala area mga kaigalaan. Kay nagmotorsiklo ni mahigala backride ni sa nagmotor. Unya pagkahuman na may counterflow mahigalang ambulance.
Resulta mahigala nga nasabak yun ang pagdasmag mahigala sa ambulansya og niining maong motorsiklo. Straight to the point. Patay mga higala ang maong babae nga si Nicole Quick mga sukit tigpaminaw og ang lalaki nga iyang kauban mo'y nagmaniho sa motorsiklo na anahinoon karon sa luwas nga kahimtang apan duna usab kini na angkon nga danyo sa iyang kalawasan. Straight to the point. Katanig pagtagad sab karon nga buntaga sa Banluman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin pagtrabaho sa Monterasas di Cebu Project Hillsides Development Project Megalan di padayo na. Human gilibkas ang stoppage order nga gipatuman dihang gibasol kini sa grabing baha dinhi sa syudad sa Subo atol sa bagyong Tino sa niaging tuig. Straight to the point. Igo lang gipalinaw-linaw mga kigilaan. Pag linaw-linaw na inakin, balik na. Musta mang investigasyon anang Monterasas, ha? Katanig pagtagad Lubutagas tumanuman usab dining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to Sa the laing point. bahin may gala sa kauluhan, National Security Advisor Eduardo Anyo ni-resign sa katungdanan tungod sa health reasons. Health reasons yung kaha mga higala or dunay laing nga mga hinungdan nga nung ni-resign na kini karon. Malakanyang nitudlo ni kanhi AFP Chief of Staff Eduardo Uban aron mohulip kang Anyo. Straight to the point. Samtang ato ipadayon sa karubutaga mahigala ang paghisgot labot sa nahitabo nga House Committee hearing niadtong adlaw Martes, labot na mahigala sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Wa point. nato ni matiwas mga kaigalan to ni tiwason paghisgot-hisgot karon nga buntaga mga sukit tigpaminaw. Samtang sa abroad, mayorya sa Senado sa Amerika, majority sa member sa Senate dito sa US ni paluyo sa military campaign ni US President Donald Trump batok sa Iran. Straight to the point. Ilang gibabagan ang resolusyon nga gipaluyuhan sa Democratic Party nga nagtinguhang undangon na ang gira batok sa Iran hangtod nga makakuha kini og pagtugot sa Kongreso. Straight to the point. Majority mahigala sa mga Americans mga kigilan dito sa ilang Senate. Ipaluyo mahigala ni Donald Trump. Straight to the point. Gumikan mga kagilaan kining mga milabay nga mga presidente sa Amerika kung imong subayon mahigala for 47 years. Pulos sa mga higala nag-ila sa Iran nga mao'y threat sa Amerika o pulos mahigala na balaka sa nuclear program sa Iran o kadto mga milabay nga mga presidente mga kagilaan daan nga miingon nga ilang atakihon ang Iran. Straight to the point. Basta pag gani mahigala siya katong duha ka mga babae nga kontra mga kagilaan ni Trump nga si Hillary Clinton kung hatagan pagpanahon nga mga presidente base sa mga interviews iya usad mahigala nga paundangon sa ilang nuclear weapons ang Iran. Straight to the point. Lakip na si Kamala Harris mga higala nga paundangon ang Iran. Pero wa mga higala ang mga milabay nga presidente sa si Bill Clinton na Bush mahigala Obama Biden wa makahimo. Si Trump ray nihimo ni ini mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Unay dakong issue dito mahigala sa Amerika pero mao lagi sab na. Kinini ang dunay nakauyon dunay wa pero majority nila nakauyon sa gihimo ni Trump. Straight to the point. Dito sa Senate mahigala sa US Congress. Straight to the Ang point. problema lagi dako ani kung malangan pa ning gira ang maapektahan mahigala nga pulos na mangangkon nga daog sila ang Iran initially kuno ni ining ceasefire daog sila ang Amerika daog sad sila pero Pilipinas taon pilting pildihan. Kita may naigo mahigala sa natad sa ekonomiya pero tigyod taong agingoy sa katawhang Pilipino. Kiniguban pang mga sitanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo